Hey guys, I am CJ.Estrada. Welcome back to my channel. So I post travel vlogs sa unang panahon nga wala pa ECQ, and now I post sit down vlogs, random nga sit down vlogs. Usahay reaction, usahay prank, usahay software engineer videos. But today's video is going to be another series, so another episode of software engineering chuchu. Wala ko title ani. If you know about the title for this series or video, please comment down below and I would be happy to use that. But before that, don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Sa classroom may batas. Bawal lumabas. Bawal lumabas mo na. LSS na. So if you saw my previous video before this one, I reacted to Bawal Lumabas by Kim Chu, and mao to siya epekto sa kuha. LSS na nung ko noon. Okay, so today's video is we will talk about software engineering, no? So for akong previous nga video sa software engineering, a lot of you commented on mahimod ako og video nga kanang kuan, how did I become a software engineer, how did I chuchu. Pero for now, akong storyaan sa is why should you not become a software engineer? Nganong dili ka mahimog software kapi sa tawag di kayo software. So mo ni siya yung mga balik. So atong storyaan today is about things nga maka-frustrate sa usa ka software engineer. For first timers, I am a software engineer for 5 years now in the same company from the beginning until today, until the present times. This is based from my personal experience, and this video is not to discourage you or for those nga kanang ganahan unta nga may software engineer kay pa mga previous vlogs kay mga kuan mo kay to kanang encouraging char. For this video, I hope nga dili mo ma-discourage kay let's face it, mo gini ang kanang mga butang nga maka-frustrate o maka-discourage kung may mukha software engineer. But before that, don't forget to hit like and subscribe and click the notification bell so that you can get latest updates from my video. Okay, let's do this. Things ka maka-frustrate as a software engineer. Number one is very challenging. Daghan sa aspect ng challenging siya kay ang usa sa mga main functionality, usa sa main role sa usa ka software engineer kay mag-build ka og things. Dili man ka ng mechanical engineer. Mag-build ka og system or software. Mao na usually. O mao gyud siya gyud, and then depende kung asa ka ma-assign ang software nga imuhang buhatan unta kay it's either swerte ka if kanang from scratch kay ikaw ang kabuot sa imuhang design or something ana, pero usually na existing nga mga softwares or na existing nga system nga imo lang adan. So ang maka-frustrate ana is ang time sa pag-learn og time sa pag-apas sa system kay ko if magtrabaho na ka wala strong na kay ko, no, magnood gid sa experience mo gina at first maglisod jud ka ana og sabot sa system, samot na kung alien kay ang system unya bag-o, like for example fresh grad pa ka unya ang inyong ang system nga imong trabahoan kay dako kayo. So mo na nga daghan na mga panahon nga grabe kayo ka like tanan di ka kasabot, mura ka nagbasa og ganang libro nga encyclopedia nga kanang kuan naka-Spanish or naka-Japanese. So sa ana anang di ka kay bawas unsay flow ba nya may na lang if na documentation nga pwede nimo mabasa nya pwede nimo matan-aw kung unsay flow, pero kay bawo na ka ang documentation usahay kay dili ka siya grabe ka well explained. Mo na usahay nga magsubay jud ka og code, nya usahay ang kanang imuhang gibuhat nga feature nga imong ipuno sa usa ka system na existing na kay makapaguba og lain nga aspect or feature sa system. So mao na nga magkabuang na pug ka og pirangita og trace nga no naguba siya nya. Mao gid na siya pinakausa sa mga pinaka-frustrating guys kay samot na kanang kuan kanang tungod sa imong change nakaguba kag something sa system unya wa kay baw unsa to siya nganong inato to siya ya. Ang pinaka-worst pa nga pinaka-panahon yung worst pa gid no, grabe na gid na. Pinaka-grabe jud if ang code change ng karaan kay wala ka kay baw kung unsay purpose, wala documentation, wala comment o wa ka kay baw unsay purpose niya. Common siya sa kanang bitong mga kuan karaan ng kay nga mga system, sorry kay sa mga karaan nga developers ha, pero ambot lang nganong wala kay documentation gyud ang mga karaan nga changes gyud, ambot lang gyud sa ambot kana karaan ha, like mga 1990s o mga 1995 or 1994, like pagkupo na tao ana grabe as in. For example nga to ang issue nya wa kay bawo nga na siya diha, sama ko na ay ko hinapan ko na makaguba na og samot noon, di ba? Sama na siya sama sa lang gingon
if that code works, ayaw gilabti. Kay maguba lang samot. Pero yung mga cause ang issue yun, make sure nga i-change nimo, i-update nimo, testingan ganun ug maayo ang flow ug tanan niya kay para make sure nga wala gyud ka nakaguba og maayo sa system. So kayo if naka-escape na siya nga bug or kana nga issue sa production, sa live environment agad after deployment, na good luck na lang. GGB ang life ana dayon. So mo na siya. Grabe no, murag first pa lang kay daan hugot na kay kumurag ka na ko na kayo murag anan jud kayo. Gikan gito diri oh, gikan gito diri guys. Ora siya. Unya, ang ikaduha nga pinaka frustrating part as a software engineer or kuan kay kaning gitawag na tog overtime. So kuan kanang actually ang overtime di gina siya ingon nga sa software engineer lang yun. Pero I think common man na siya sa mga line sa mga tanang trabaho, pero murag kung mag software engineer ka project kag overtime gid pirme. Kay tungod sa deadline sa customer nga demanding kayo, unya usahay kay mag-change silang requirement, unya usahay na apo na mga unexpected nga mga circumstances, o diba ni agree ang manok na ganay mga unexpected circumstances like kuan kanang naapa kay mga unexpected nga mga issues nga after nimo develop kay naay nigawas nga mga issue nga unexpected, unya kuan kanang naglisod pa ka og solve sa issue until nga mahuddan ang kag time, unya hapit na ma-tag deadline, unya usahay ang deadline dili pa gyud na maisbog kayo. You know na kay ang kanang inyong company kay iyam na gi-take care pod ang customer, so mao na nga deadlines gyud, so mao na nga prone gyud og overtime. Unya mao na siya usahay nga sikag overtime, wala kay life. Di sa daingon nga permanente ka mong overtime ha kay murag wala na kay life ana gyud, pero mao na siya. Ang nakatindot sa usahay kung mag-software engineer ka kay na gyud work from home or pwede ka kanang mo flexible ang time, pero mao lagi pro gyud sa overtime gyud. Ana lang. Kaya pinaka last nako nga frustrating part of becoming a software engineer is kaning, for example, mag-clash na ang idea sa usa ka software engineer o usa ka software engineer. So kana kita frustrating jud kay na siya kay usahay kana mao ni sa imo nga side kay mao ni ang sakto, pero sa iya nga side kay mao na ang sakto, so maglalis mo na like actually kadaghanan ko naka-experience ana nga maglalis kay dili lagi siya maulaki, dapat inani lagi siya. Usa dayon dili lagi inani yun siya dapat kay para maayo siya. Ana, usa po dili lagi pwede kay makaguba sa gid ana. Mao na siya dayon na usahay kay na based on experience gyud nga nagid toy usa ka book nadjud usa ka kanang counterpart so dili diri sa amo ang team kay basig mananaw ako mga ka-team dira unya si abi pala nga sila na pastorya dira ba. Nakaisuwa jud ko sa una nga grabe as in nagsinagitay. Mo lagi tawag nang ka-strong na ko nga experience nga kanang as in nag-clash yun singa. No, not that, I told you, something like that, ana. No. Asa, grabe lagi. Pero may galing na may project manager, nga naasay ka ng team lead, so sila ang ni Kuan, ang ni pa hilona og nang cut. So let's settle down and let's take a break and then let's rethink again and let's see what's the best solution. So mao na siya. Pero kung ikaw no for example nadjud kay idea nga kuan unya dili mo sugot ang kuan nya feel good nimo nga makapaayo gid siya gyud nagyud ay usahay gyud dili gyud na ma-push through imong idea kay tungod lagi kay murag siya senior siya nya mas kamao siya sa system, so mao na nga frustrate ka kay ang imong idea kay dili magamit ba nya mo pinausa sa mga gamit sa software engineer ba kay spark imong idea nya usahay frustrating ka ayo dili magamit na imong idea or dili siya mo ma-implement ba tinana nakasuway ko like kidaghan, pero ang good thing lang kay tudloan man ko kung unsay reason nga non dili ma-push through ang idea, so probably na something wrong or na ay kanang kuwangan or i-enhance lang. So good thing ako mga kauban kin ana sila ka nurturing, so kato mga nay kauban nga grabe ka irate nga software engineer, so mao na siya diha na siya grabe ka frustrating yun nga grabe pa si mag-away na gyud na siya grabe no. I think daghan pa man gyud mga frustrating things gyud mga experience nimo when you get bakas bata. Why? Sa classroom may batas. Wala mo bas. So naamang gyud na yung mga different og daghan
pagyud nga mga frustrating experiences when you get the job as a software engineer. And dili man sa naingon po nga kanila yung trabaho agyud ang naay mga frustrating nga mga things gyud. I know daghan gina siya gyud kay lahi man good og kuan, lahi man og experience kada trabaho, di ba? So mao na siya based sa akong experience sa akong pagtrabaho for 5 years. Anya I hope nga dili ni siya maka-discourage sa inyo ha nga nag-aspire to become a software engineer. I hope nga kuan ba ni siya if ganahan siya challenge, ganahan siya makikipag-away, hindi pa software engineer. Grabe sa makipag-away gyud pero nagi na times mag-argue gyud pero I hope nga dili na siya may tabo sa inyo ha. Nya I hope nga let's still be professional kay we just work here and then come on, di ba? I hope sige balik to kay basig tungod ani nga video inyo na i-report niya kay ay tungod ani ni CJ na discourage na nungod din anong ko gana mag software engineer magkuha na lang ko maglain na lang ko ng trabaho or malain na lang ko ng course. Pero yeah, just saying the reality, and if ganahan mo nga challenge or inyo accept nga fact nga mo gina sa may tabo gid niyo if like mag software engineer mo, then go support ko ana. And mo lagi to tagay kog title ani nga videos kay para ako siya yung playlist niya ako siya i-series para makatapang ko sa inyo. And yeah, that's it for today and I hope you enjoyed this video. Don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Bye.